Dong na day may uli kay amo ra gisubay ang among garden og okay pa ba among mga tanom yawa na nangalaos na hapit. Maayong hapon din ninyo tanan mga kiato. May maghimo og story si ni Kadjin. Oh, wala may naghimo og story ron. Okay kanang wala pa may kanahon nag-unsa nga story among buhaton. Kanang story nga among gipangbuhat nga content mga kiat kay kana siya. Kuan ko na siya kanang ang among purpose ana makahatag mig kanang kalingawan og kanang pagtulunan. Pagtulunan. Kanang among gibuhat nga sa mga kaleksyon. Kanang among gibuhat nga mga content nga story mga kiat. Amo na siyang gibuhat ang tuyo namo nga makahatag mig kalingawan ba. Makahatag ani mig kanang murag lingaw sa tao o sa mga viewers sa among mga content og pagtulunan kaysa tumoy anang among gibuhat nga mga content nga story na siya pagtulunan. Amo nang gituyo og buhat para naasay makuha nga pagtulunan ang mga viewers gani namo nga motanaw sa among mga content nga mga story. Mana. Karon wa sa dayon may makabuhat og content nga story mga kiat kay. Wala may kabuhat ron. Uwan kay diri sa mua. Uwan jud. Nya si ni Kadjin kay nahapna naman pud siya uli gikan sa eskwelahan. Nya ako wala pa ko kahunahon unsa na pud nga story among buhaton. Wala sa ko kahuna-huna sad. Nya si ni Kadjin wa man pud siya nahunahunaan nga story. Wala pa may ka-prepare og nga story ba nga para amo i-content. Nya karon amo lang sa mo i-update sa among palibot na ami diri sa among buhatanan pero may content. Ani may sige vlog diri sa mga garden. Kining garden na mo ba? Nya karon kay nalipay-lipay na gamay among garden kay giuwan-uwan naman pud. Ni uwan na sad. Agi mga adlaw mga kiat, grabe yung inita diri. Init kay sa tanan. Init kay sa among lugar nya. Karon kay giuwan man og gamay. Uwan siya. Halos usak oras siguro tong uwan hapit. Uso po jud kayo. Nakainom jud tag tubig among mga tinanom pero aksyon nangalaos ang among kuan. Dara mong tinanom ay. Pero na aksyon naglaos among mga tanom. Nya karon kay kami ni Kadjin wa man may kabuhat og content nga story. Katong story. Amo lamang gi-update. Nya padong na day may uli kay amo ra gisubay ang among garden og okay pa ba among mga tanom yawa na nangalaos na hapit. Nangalaos na hapit. Nangalaos na hapit among mga tanom nya. Ang mga gabi kay ang ilang daon kay na brown na. Nangalarag ng among gabi nya. Padong na may uli day kay. Hapon naman pud. Hapon sa kayo. Padong na may uli. Padong na may uli mga kiat nya. Subay-subay na may ning among dan nga permente subayan. Ano yung magsubay-subay dadan? Kining among dan nga permente agian ni Kadjin dapren ra kay ni karsada. Tara, diha dapita. Mao na usahay nga ang among mga content medyo may pagkasaba gamay usahay na yung mga sakyanan maagi ba. May mga sakyanan asa ba daw? Pakusog dagan. Para na yung mga sakyanan usahay maagi nga nang mga dagko nga truck kundi motor nga kusugig andar mo na usahay nga murag bukanasa ang amo ang kuan. Video. Usahay kay kung hapon na sa tanan tinugbugbud ang mga gangis. Usahay sad hapon na kay tanan nigbuhat na mong content mga kiat. Ang mga gangis maningog pod masapaw sa among mga kuan ba. Daghan di sa tanan. Padong na di may uli mga kiat. Among balay kay nara dito. Ang among balay gitong-tong ras kahoy. Unsa di man ay ngana da. Gitong-tong. Ay kata-katahan lang. Padong na uli. Yes. Ano sa ligam kanta be? Hindi ko usa. Yes. Yan. Diba? Mura.